Imagine na, Grabe ba yun, no? nag-brew ko og cold brew. Oo. Unya kay di man din na pwede dayon nga maabtan og kaning tulo ka adlaw o uban pa. Oo. So katong nag-brew ko, niabot gyapon sa panahon nga palpak yun. Iti nga pag-ana na Pero namaligya na ka. Oo, nablikya na ko. Palpak na ko. Nya, pag simhot na ko, kay humot man og medyas. Pandamay na gini karon. Sige, di ba? Ayaw mo itong medyas. Inga lang ba? So paggawas na nato, Sir Bernie, nakurat ko kay katong isa ka kaning murag glass nga butanganan nato, nahurot in just one day. In just one day. Yes. Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back to another special episode of Bitok Bitok Podcast. Yes. Sa tanan mga nagtanaw sa YouTube, sa akong Spotify, Bitok Bitok Podcast. O murag ko kasinggit kay daghan kay sila customers karon din eh. And ang akong guest karon, Yeah. ako na dili ni first time nga nag-interview me. Kay Yes, agree. during the pandemic. Ah, okay. Pandemic. Pandemic man gito, di ba? During the pandemic, Lockdown. Grabe. usa ni siya sa mga nahimo namong certified gahi kabay. Yes. And nahimo po ni siyang inspirasyon namo that time. Nag-guest na nako ni siya. Yeah. And ang iyang business nagsugod lang sa mga kilid-kilid. Tama ba gilang term na, Brad? Pop up. Yeah, pop up. Murag social. mushroom, murag mushroom. Medyo social pa minaw na, pop up. Murag sidewalk, ano ra na sidewalk. Pero kung pop up medyo naay kuan gamay ba, naay twist nga. Pero actually, sidewalk good, no? Sidewalk ra gud siya. Tapos, this time, nag-launch siya. This time, dili na gyud kilid-kilid. Yes, kilid gyapon. Kilid niya po sa dalan. Pero lahi a na. new With a twist. building na nagyo kay own building, ladies and gentlemen. Grabe. Yes. Yay. Almost more than, Grabe. last na to, sa man to, more than almost 2 years na. 2 years Hindi ago. pa magkukonsihal ato nga time. Ladies and gentlemen, ang iyag yung real name sa iyang birth certificate, Yeah. Michael Robert Sonza. Yes. Pero mas naila ka nga, Pimay. Mike, let's go. Pastor na ng Pwede. Brother, thank you. And congratulations Salamat to you, po, brother. sir. Congratulations, Grabe. brother. Salamat For sa pagani. for this new building of yours. Ha? Yes. Sige lang, just in case karon pa mo nakadungog balik. Oh. O sige nga, para pa pa-brief lang Ah. how you guys started galing aning inyong negosyo nga pop-up lang nga coffee. Nga hingapi. Hingapi. So, ang hingapi. Atong logo, ipakita ka Pakita na na. itong Na. Nara. Tuara. Hingapi. Hingapi. Kung mahilig kag kape, hingapi. Malihilig kakaon. Hingaon. Hingaon. Hindi. Sakto. Di na to sumpayan ba? Hindi ara So, sige tago nga, to. brief history, brother. Okay, How well. you guys started this. Kay Okay. kabalo ko, usasag ka sa mga negosyante nga nagsugod sa YouTube University. Yes, agree. Discovery sa coffee. So you were a virtual assistant. So online na, di ba? Online. So, mo na dato nag-start, Sir Bernie, sa pandemic yun, no? Oo. Kay almost mga people ato nagapangita sila og venture. Oo. Kay of course, we are on lockdown, dili pwede mo gawas. Tama. So, ang isa ka atong alternative is to go online, which is ang atong ginahimo of being a virtual assistant. So, studyhan niya po nato to. Uh-huh. Mga butang nga di nimo mabaw-an, imong mabalaan pag abot sa krisis. In fairness, bro, no? So tawag siya mo? Brad, Pastor, Mike. Mike. Yeah. Pablo ka. Mike. May galing mga apelido, delete test. Ano? Mike test. Kaya teka muna. Tama ka, no? Yeah. Katong panahon sa pandemya ba, ang mga dili karpintero na himong karpintero. Tinod. Ang dili mga plumber. Na imong plumber. Na himong plumber. Ano yung may worse? Ang mga bana nga dili hilig og bulak. Na himong ko ang Plantito. plantito. Nahilig sa bulak. So murag naitaboy nga to gyapon Yes. si mo. That time At pero that time. kailangan Kinahanglan gyud. ang anong kape ang napadulungan. Ang nahitabo kay siyempre VA, ang shift ato is graveyard siya. Okay. So di pwedeng way kape. Correct, siyempre, kailangan para matapirme. Matapirme. Yeah. So, mo to nga nag-invest ko, hinahinay kog palit og mga gamit.
Okay. Kay murag naganahan man ko og katong pure gyud nga gikan sa beans gyud Like, ba. kung saan nga gamit imong pasabotan ni Brad? Katong... Para atong French press, katong Ah, anaon ba? ana. Oh, kanang akong Aeropress, ginagamit nagya po Aeropress o kanang yung ginagamit o kanong uban pa nga mga pamaagi. Mga drip, apil ka O to. drip ang tawag kana kay manual brewing. Okay. Mga manual So, brewing. namalit ka? Namalit ko kay Sa man ni Shopee ni Lazada. ay diha gyud na. Okay, wa may lain gyud nga source ato nga palitanan. Oro mo butoy So, abre online. online. So palit Then to cut the So, story again, short, akong klaro na. So, dili ka, wala na una ang pagkabarista, luga? wala pa. So, YouTube lang to. Kaya bali, on lang ito ni mga study. Just to keep me awake sa trabaho lang. So, para ano ka, what? For that One purpose. Ka, manual brew ka, napalit kang mga gamit, mag-try ka. Then, to make the story short, Wala sa akong huna-huna nga mamaligya pa ato nga time. wala pa. So, imo lato for own consumption. Own consumption. Alright. So, mo to nga, dagan-dagan na, unya, niabot na po sa punto, kay gikapoy na kong bilar-bilar. Kaya di mo ko naanad, good. Kay, sa una, akong lifestyle, good. Kay, siyempre, hilig kong mga bilar-bilar, kailayan, o kuban pa. So, mo man to. Kahilayan yun may gala. Which later, anong maintang mga kahilayan. Kaya ito istoryana. Kahilayan ba? So, grabe yun nga, Bisaya, yun nga na. Nahilig tong mga kahilayan. So, mo to nga, nausap akong body clock. No, Okay. sa diyan kay lahi naman atong lifestyle karon unya atoan ang isgutan. So, mo na nga ni adjust na pud ako ang body, akong body clock which is magbilar. Niabot ang punto nga mura magkog kaning katumbahon na ba di naman ako Amo ba? Oh, Kibali mo unhealthy na? unhealthy na kaayo siya kay siyempre wala ba na anad ako ang lawas na nga magbilar. Sa ako lang tong personal Correct. health pod kay concern man pud ta. Kay basig unya nga ato ang sweldo ato mapadulong ras tambal. Yeah, maulang. Tinood ka. So we have to be wise enough no to think of alternative unsa man po'y sunod na pod nga buhaton. Yeah, tama. So well galingi ko dito sa mga kalit lang nga murag nilingi ko sa kong mga gamit kay murag ubay-ubay na. Oo. Murag murag kauna-una ko mura naman ni coffee shop ang ako ang kilid. Sobrang nakakreate na yung kagwan. Murag na coffee Bar, laboratory. bar. Murag na bar. No? Murag na inanak na itabo ba. So from that kauna ako nga why not ka nga magtimpla-timpla pa to so good kay siyempre okay. ka-discover ba yata Correct. sa moto search daw. Okay, again, no proper education pa ba ito, di Wala ba? pa. Self-discovery. Self-discovery. Mo na yung term niya, self-discovery. Kung mo ipikto ba ka ni, sakto ba ka nitong gini. So to my surprise, grabe nga kuha na to, daghan na kay tag mga gamit, nagtry lang kog timpla. So again, brada, dili pag yung kaingon nga coffee addict, brada? Dili pa gyud Ang tibalang imo to is coffee consumption lang. lang Para yun. lang consumption, Oo. para mumata ka pa. mata lang Mura yun. Mora gyud akong purpose ato ay lain. Pagkita nimo sa mga gamit, Nga, manual ubay-ubay brewing, na. ubay-ubay na. So nakaunon na sa ka nga, Why not? why not ka nga? So balik na po ka sa YouTube University. Tan-aw na ako. Lami man, magano Okay, basi kuno na po na ako basi ako rin lami ana. Tama. Ano yan, so good. Correct. So wala lang kaya akong isa sa akong work sa VA nga akong natun-an is kanang social media management. Marag na make sense siya, marag na si connection marag dito siya Tama. nag-start data entry, mga stuff like that sa mga VA nga mga works. Okay. So meaning to say, nauna ang social media management. yes, agree. Aya ang, kaya na may uban, unang negosyo Aya pa. para i-promote, aya din mag-social management. So imo, unang social Agree. media management. And then, dadto din ako, naghuna-huna din ko, why not mag-start ko og baligya online? So, dadto din, naghimo ko og social media sa Hingapi. Naghuna-huna pa ko. Kung total na hilig naman ko og kape, kung sa'y tawag sa tao, nga hilig og kape. Ano yan? Ano sa'yo gani? Kakarelate mo ka na mag-conceptualize ka Tamingan ba? sa gablan nung wag gitao nga nakaunauna na. Oo. Gitcheck mo na sa DTI. Ay, wala pa. Wala pa. Yan, isulod man dyan. So, meaning, walain. Kumaw galing. So, mo to, kanon na ako, karelate mo ka na mag-conceptualize ka ng mga Imo pangalan gawin ba? nakaunauna ng hingap. So, dito nag-start. Sakit tawag sa tao nga hilig og kape. So, hingapi. Hingapi. Sige, butang nako din hingapi. Dito nila nagsugod. Imuan din na to og logo. So, ang logo, simple lang kayo ng heart nga na i-beans. So, ni mo ni. So, wala pa lang ang konsepto Wala sa kape. pa. Ang iyong ginawa ng coffee shop ni, pero pa siya nagunahon na unsa nga product, unsa yung mga kwan.
Eh, nauna lagi ang social media management. Nauna siya. So, naguna sa logo na branding. Nanay branding dahil. Pero wala pa Wala kakabalo pa. kung unsa. By faith lagi kayo. Kani bitong wa kakabalon sa may tabo sa unahan. Kasi most of the time, bro, ang Oo. una ba ang negosyo yun? Nanay Prada, Tanan. kabalo na ka sa mga kani nag-una ang logo, Oo, nag-una ang tanan. pangalan. Social Basta media. kay unahonan niya, nanay social media page, nag-unahan lang ka, basta kay kapi lagi ni. Pero wa pa kabalo, dili pa sure kung unsa ba yun ng mga kapi din eh. Dili ba? Grabe ka joker lang kay na. Kaya siyempre, nag-una gyud lagi. Nag-una sa moto nga himot na paging nga page so and so forth. No? So dito na anay logo, na anay Plito na, nanay Plito fan na. page, naka-up na. Dito dayon ko nga namaligya online. Gipost na posting. So, sa'yo na ni mo nga gibaligya? Katong mga baligya nga gamay pa kay flavor sa una kay siyempre kay bag-o pabaya ka. So, sa'yo mga una ni mo nga mga gina-offer Kanang ato mga so na? caramel macchiato, mga nana, ice lang sa taas. Which is, dito rin mo na sa YouTube na ibawaan ba? Yes, YouTube o backupan pod nimo sa imong own nga recipe. Ana. Kay di man pud tanan sa YouTube at nga atong makita nga makaayo no. So mo to nga backupan pud nimo sa imong own pod nga discovery nga kani inani nga amount, inani nga sukod no. So nagformulate na maratag scientist ato Sir Bernie nga panahon. Imagine na Grabe ba yun, no? nag-brew ko og cold brew. Oo. Unya kay di man na pwede dayon nga maabtan og kaning tulo ka adlaw o uban pa. Oo. So katong nagbro ko, niabot gyapon sa panahon nga palpak yun. Diti nga pag-ana na Pero namaligya na ka. Oo, nablikya na ko. Palpak na ko. Nya, pag simhot na ako, kay humot man og medyas. Pandamay na gini karon. Di ba? Ayaw mo itong medyas. Nga lang ba? Oo, basta kay masubraan siya, di man pwede nga masubraan ang adlaw lagi. sa ang cold brew Oo. o magdugay siya, di na pud siya maayo. Oo. So mo tong naagid siya proper nga oras. Oo. So naka-discover na pud ko nga sayop to siya. So nag-ano na pud ko, So, nag-formulate nito si na pud. Bay, nagsugod na kasi mo negosyo pero ga-trial and error pa ka. Yes, while gasugod. Yawa Bay, no? Nag-una. Pero gasugod na yung gabay nga na-orders. Oo, nagtugod na. Kasi mo mga unang na imong kuha na to, na may friends or na Yeah. dili pod friends. So mo man ang mag-start yun sa mga friends, no? So mo na mga silingan, So in fairness sila nito o pod sila. Too, ro sila. Ako sila lilingaw. Paano ka kumuha ng mga supplies, Brad? Sa mga beans, ana? Online to. So Nga online panahon. gyapon. Oo, So online gigamit to yun tanan. mo tanan bay Platform. ang platform nga online. Para lang masugdan ang mga kaning sa kape. Tapos asa ni gakahitabo bay sa inyong balay ra? Sa balay ratanan nga gi-formulate to nga mga kuan. So dito na nag-start sir nga post na ko. And then ang nahitabo kay nakabalo-balo man buta gamay aning ads. Oo. So padagana na ako. Og ads. O ads nga buy one take one kuno ana na. So wala na dito na din nga May galing kay nasa kay background na ba sa mga marketing? tungod sa BA. Tungod ra pod sa visual. So giya ra pod gyapon ka nakatuon. Connected tanan nga mga pangitabo lagi. So Grabe bay. gandam lagi tanan sa Ginoo nga. What? I-plaster, no? Plaster tanan. From nowhere, dili po niingon nga naay friend nga naay coffee shop. Oo. Di po niingon nga naay sa family daan kay alam mo, to be honest, swerte ng uban negosyante Yes, kanang agree. Nag-start na. Gasunod na mo daan sa inyong mga ginikanan. Tinuod. Kanang nanay proseso bitaw, igo na lang kaibutang as CEO or koan, COO. Si Oo. Ay kay ko. Oo. Pero kanang ikaw pala'y magsugod sa branding, Ay, ikaw isod pala'y kayo. magsugod sa supplies and all, from scratch you ka. Kanang mo grabe ka amazing ba? Yes, agree. So, grabe to kay una-una gud ko ato kay ikaw ikaw mag-chat sa mga customer. Oo. Ikaw pa magtimpla. Ikaw pa gyud mag-deliver. Ay, one man show gid ka to bay? One man show gid ka to? One man so to siya. So, ikaw pa ang mag-market, ikaw pa ang magtimpla, ikaw pa ang delivery boy. Oh. Oh, to siya. So, kamulo ka deliver kung na mag-order, medyo Kamulo ko matanggong sa mo. Oo. Wait lang nga kay na busy pa ang tigtimpla pero ako gyapon. pero kunwari, Oh, pero actually ba isa, sa marketing, gwapo siya na paminahon kay naggrabe gid ay ga-order, okay? Busy mo kayong mga barista. Pero wag gud isa ra ka tao. Kadyo lang. Break Bira, muna. bira. Kamulo mi og kwandere, giserbidon ko ni kay
karon di naman lang day kape ni ang inyong bagong building gina-offer. Nanatay food. Kompleto na food. Niya na po tagamay. Isagol na ni tanan ba? Yes. So actually right now kamulo mi og shoot diri og record. Yeah. Dagan kay mga customers diri mga estudyante. Yeah. Ayan, mga ka-age na nako. mga entrepreneur na din. Brad, usa ni inyong kani isa brad? Ramen na siya. Pero Ramen. nauga naman na ang sabaw, marag kanton. Pero ramen. Dagan ni sabaw ganina ta. Ah, Tora ang sabaw actually. tara. Naulahi ang sabaw. Ni-evaporate. Ako na mo gigop na ang ganina. O, katupong sa pag, malayan pa to, Sir Berne, katupong sa pag-BA, wag yung pagkuhanaw, anak. Gitunan na po na sa online. So kanita tanan menu nimo bay? Puro ni naton animo. Oo, grabe ni. Discovery, region ni Tanan, uban sa tabang sa Ginoo, Sir Berne. When you started bay nga nagsugod na ka, Ah, unsa man mo income na? Or Kato siya nga- break even lang or siyempre, sa start. Pero kuyo kayo ang nahitabo, Sir Berne, kay kamulo kong baligya. Ako nang gina-times daan nga, kung muhalin ko 100 per day nga cups, inani ang mahitabo. so imo nang gikuan na ana. Kung 100 cups mo niyang Kwinta-kwinta lang. Bisag wala pa diha. Wala pa ko ihalin niya. Para kay, kuhan lang na ko ba? Ako lang Tinood yun ang gisulti by that the mind is so powerful. Yes, agree. No, times ko, uy, dako anak yan ako halin. Uy, Pero wala pa to. wala pa halin ko. Pero imo nang gi-declare nga kumali na kung napulo ka kuan. Inani akong income. 100 cups per day. Oo. Nana ang mahitabo. Galing ano? Wala pa yung mga kuhan. So, maumdiran ta sa isa kasi mana, bihira lang ang tulong. So nga na pang income brad. Nana pa. So nagidi sa to sa nga zero. Naagyod. Di Zero. gyud malikayan. So sa kasimana malipay nagagnay na pulo. Yes. Okay na kaya na. Okay na kaya na. Feel na ko nga epektibo yun eh. Kini, burag hinay na ni sakang sales. When na ba'y naitabo nga medyo nakita na nimo nga uy murag okay na, medyo ano na, gasaka na. Kato, Nag-level up ba ka na ba kay gibuhat? sa online, moingon ko nga, dili pa gyud kayo inana. Okay. Dadto na nag-start Sir Berne sa dihang nigawas na ta sa balay. Okay. Ato ang Unsa na first nga nga niluag pop-up. na? Medyo niluag na ba ang kwan ani? Ang sitwasyon sa pandemya ni dili pa. Oo, murag ni gi-allow na nga mo Okay. gawas ani nga time. Okay. So, dadto sa ato ang first nga appearance, Oo. which is mao gyapon ni nga dalan, Ah. purposefully. Corales gyapon to at bang diha sa kaning AA barbecue. Oo, tama. Oh, diha ato ang first nga appearance. Okay. So paggawas na nato, Sir Bernie, nakurat ko kay katong isa ka kaning murag glass nga butanganan nato, nahurot in just one day. In just one day. Yes. Naadto ni adto mga dagsa ang mga tao kay nagpost ko sa social media. Okay, tama. Na trending to siya. Na trending to Ah. siya kay ang isa pod nga nakatabang ato is ang kaning ato ang coffee community. Oo. Diha ka sa ano sa kang Sere Sumania nga community. Oo. Kaya to manggi post dadto nga nag-pop up na ta, nigawas na ta sa balay inani nana. So dadto gidagsa sa mga tao kay kuno inani na ibag-o nga pop So up paggawas store. nimo didto na ang halin. Dadto na ang breakthrough. Breakthrough na. Yes, nagsugod nga ginigawas na ta sa comfort zone. Yeah, so ang breakthrough usahay mag-start siya kung mugawas ta sa atong comfort zone. Yeah. Guwapo kay pagka-segue, oh. Kaya di ba, okay naman ka ato, dito ra na. Oo, kay murag Pero sa that ba? time, Brad, nag-undang nagyug ka pagka-VA ato. Kato siya undang nagyudahin ko. Kay nakita naman ako nga kinahanglan ako nga pukusan ning So, ang imong ginakapital is ang imong halin sa imong sweldo sa VA. So, kato mo imong kato. ginarulyo-rulyo. Yes, Pagkita tama. nimo paggawas nimo nga murag, murag okay, Okay na, undang na dayon ko. Undang na dayong ka. Oh, wa na din ko bilar-bilan ipukusan na gyud nako din siya. Ato nga panahon. So first day, second day and all so hantod sa kay kilid ra man sa dalan. Oo. So mo to nga nakita sa mga That uban. time ka to nag-interview na ko sa imo, Brad. That's how many days or months na ba ka to nag-operate nga na nakasagawas? Yes, mga ano na to, bulan na to siya. Mga bulan na to siya nga medyo gwapo ng dagan everyday. Dili gyud ingon nga everyday gwapo ang dalan kasi Pero murag na nag-income. Na ato nga time ni ano sulod ng income ato. Wow. So moto ang ato ang dato na gyud ta murag kumbaga nga naanay income nga nigawas na ta sa balay. So from home base Oo. to pop up
store. pop-up store. Dito na Na naghinay-hinay. murag yapon siya murag sugal na di ka kabalo kung okay ba niyo dili pero Take kailangan ka na grace. to ba to nag-take ka grace. Oh. Ganun talaga sa yung mga Yes. kinabuhi ba? Agree. Kanabang you have to be kanabang brave enough ba Agree. to take the risk. Yes. Kay the way look at it, tanan mga nahimong successful na mga tao. Mm. Usahay nag-take nag-risk, di lang sa takabalo Agree. lagi. Ang uban, naman sa tinailangan ni take og risk, medyo na failure po yun for Napod. how many times, then eventually ni Pero ni dili succeed na tanan. po, dili po Oo. tanan. Swerte po tong uban nga pag-take sa risk, automatic, nakalupad po dayon. Yes, grabe. No? So naiuban na maka-learn pa ka sa lesson, then bangon na sa... So imo, the way you look at it, Brad, when you took that risk, Brad, Yes. unsa ba imong kon na failure baka diretso or feeling nimo murag gi-guide dan ra po ka nga murag Ay, okay po grabe. dayon. Grabe itong season kay, of course, na may panahon nga mag-ulan. Wala pa man tent ato. Tama. So, grabe ito nga struggle. Kay Tama, ang tama. mga gamit, ang pagpanghipos, tanan nga kuan and all. Dili mo ko pala sa store nga sirado, Oo. open. Ito sirado. hipos gyud tanan gamit. Tama, tama. Karga na sad ka, imo na pong iuli sa balay, mga inana nga mga struggle lagi nga mga moments. Ato nga time ba na nakay kauban na magipos-hipos o ikaw pagyapon na to? Okay na naman din si mother, no? Nitabang naman din ako Yan, ang mama, yan, no? yan. Very supportive na mupod siya. Pagsulod ba nimo ani imong since day one okay mong mama ni or medyo na action sa nasa side doubts? Oh, sa sugod. Normal. Pero unsay sulti ni mami primero? nga unsa man na imong murag kuan ba kaning murag tinuod ba ka nga mo ato ka dito ra ginana nga imo ba ka nang sugdan no so mo gina sa sugod. So pag kita niya nga medyo okay ang pop-up, medyo ni okay na si mami. Okay na siya may nagpalit din sa tent. I-support na. Support na yun siya. No? So, dito na rin nag-start nga. Ni-back up na dayon siya. Tanan, ni-back up na. Kung mga manghod, nagbantay na po. No? So, sa social media po na to, Sir Bernie, dako kayo siya og tabang. Kay daghan kaayo ang marag ni feature kuno nga mga Correct. nga mga Well, muna akong gingon. Sometimes namingon sila nga di maayo ang social media. Na maayo. Munang gingon ba nga? depende sa paggamit. Depende sa, pareha sa kutsilyo ba? Oh, Diba? kana agree. Di ba? Ang kutsilyo, pwede pampatay tao. Pwede. Pero pwede po panghiwa sa gulay Lamas. para sa lamas. Oo. Di ba? So it depends on saan mo paggamit. Agree. And in fairness, pareha to nga time, Brad, no nga. Oo. That time also, wala ba ABS-CBN, na-shutdown, Agree. walay event, so gigamit po namong social media. Naka-create mi atong gahi ni Bay nga program nako, Oo. which is mo po yung nakatulod nako og naka-mold sa ako to be a city councilor now. And para sa imo karon sa that time also, Yes. gigamit ya po nimo ang social media. Kaayo. Dako kayo siya. To be honest, kayon lagi ko nga, wala na excuse karon ba ang mga tao nga gusto magnegosyo. Permintin ako ni ginakwento. Si Mrs. o Kakubay, sa una namin negosyo nga longganisa. Wow. Kanang longganisa bay, magbuhat kag 20 packs, dili pa ka sure kung kitse Mahalin mo ba? palit. Di ba? So tinaan. magbit-bit mi duha og 20 packs mo at mi sa mga relatives, mga friends, mga classmates para ibaligya. Okay. Ang ending paghapon-hapon na, bro, di na mahalin, ipautang na dayon. Diyan na Kaya dayon. wala kay choice. Option B na dayon. Pero not like now, nga pwede ra ka magbuhat, mag-picture lang kag 2 packs lang. Okay. Then at least, Pre-order. Pre-order na. So at least ang imong gibuhat, sigurado nang halin. Yes. Di ba? So Consider you guys are so lucky na. For example, imong gigamit ang social media sa una kailangan ba ka unsa may style nimo sa pag-advertise sa una kailangan ka matupag mga traditional media, radio. Yes, agree. Radyo. Tapos yun. pila biya na. Mahal na kayo sa Or una. for example, prese mo ha, kung nag-start yung ka, musugal yung ka sa morenta sa building, tadako kay mong investment, di ka Kayo. kabalo kano sa imong ROI. Oh, Pero in fairness, through social media, gigamit yun nato. dako kayo tabang. So murag no excuse nga, grabe di gyud ka mo asin. So di gyud po ka kita sa imong own nga business na imong guna. Do dagan lay competition, Yes. but depende na nakaroon on how you brand your product. Yes. And of course, sa imuha pong templada. Kana. Okay, So, one of the signatures sa atong hingapi, Sir Bernie, kay malasahan gyud ang kape. yeah. Kay mao nang hingapi gyud siya kay naa gyud ang iyang taste gyud nga coffee gyud siya. Tama ka, Brad. Kay diyan naman po dayon tungod kay daghan na pod, kay easy na siya.
So ang tendency, unsa na po'y naasay nga pi nga wala sa uban. Yes. Kay ang hagit mo da sometimes na uban mo tilaw lang. Tapos pag human na, okay na ko. Okay na. Ang next challenge would be kung nailhan na ka, the next challenge would be mubalik ba sila? Kanha. Mo na pangutana. Mo order ba sila balik? Repeat purchase ba? O Yeah. mo ana ba sila? Before ko mo padayon, Brad Brad, unsa ni Brad? Bula-bula kong pananawa ni Brad. Mo na gitawag na to. Best seller gyapon nato na diri ng chicken pops. Chicken pops. Yes. So technically Spicy. kamo pag yun nagbuhat ni Brad. Yes. Amo ba? Dili mo na siya ka ng made to- ready-made na. Dili. From ano gyud na siya, from boneless nga manok atong gi-process and mo na siya. Natay spicy, mo na soy garlic nga flavor. Kung tayo sa sabaw daan, kay murag lami kay ng sabaw na ba? Ang sabaw to dito sa pikas, ang ako nahimo ng pansit kanton kay Gibulag-bulag ba. ayo. Tora. Kalami kay kadulang ba? Girada. Soy garlic o parisa In grabe. fairness, ang yung price dari pang student friendly. Nga. Tungod kay dool mo sa Xavier dari. Dollar gyud, mabaklay ra. Kasagara sa atong mga suki diri, mga taga Xavier, ganun. Na sa workplace. So posible po ning nga lugar mahimong ditanan. Kay murag na may baligya nga buwak diya sa kilid daw. Pero bagay sa Valentine's Day. Lagi. Now, kanay mo akong gusto. Pasensya na medyo kasi ko kay gusto na ako ikuan gamay, sip on. Uso daw ni nga sakit ron sa mga gwapo mo nang Okay. kailangan ako madawat yun. Dawaton. Now, kung ganina naka-mention si P. Mike sa mga kahilayan sa una. Kana. Kanilang mo'y isa mo ng that's why ako siyang gikon kay inspiring po ng storya ni. Yes, agree. You were before Brad palaboy gyapon. Palaboy yapon diri sa Divisoria. Diri sa Divisoria. Server ni. Jay, what happened Brad? No, when you say palaboy, nganong ingana man imong kinabuhi before? Napingis ba ka? Ako sad. At ang iyang part 2. Ana.